RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat sa liran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga itis, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong tuhod, mga 7 na katuig ang nakalabay. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Mando, adun ako. Ibaligya ko na ni mga sudan nga ako naluto kanina. Isuroy ko na ni. Dilag ka pa ba ni Kaira? Pamantong klase? Ay, ano lang. Kaya may tunalan pa tong bata. Parang bukat-bukat kinandani mo da. Kuyugan na lang ka? Nga magsuroy ng baligyan ni mo? Duha ba yung nagkabasket? Ay, okay ra lagi ko, ani. So, gamitin akong duhaan ako kakamot. Bantay bitaw. Itagsa ko lang ni sila sa akong kamot. Mugaan na bitaw niya ni, kung mahalina na. Maganam na ni kagaan. Na. Ya, ikaw. Kaya makanay mo. Sige, kaya doon na sa kutiwasog panday sluyo. Bugat-bugat gyud to ding akong dada. May pagidawat na akong pagpamugos ni Mando nga mukuyog na ako o ilibod ko ni baligya na akong sudan. Ay, puyo-puyo man sa kamot. Sudan! Sudan mo dia! Ke! Dari sudan, ke! Tes! Balitan ko, Tes! Nanapaw! Agoy, tora ba sa taas nga bahay nilang upaw da? Musak ka pa ko gagdan. Pero, sige lang. Basig, mahalinan da ko sa ilang mga silingan. May silingan man na silang palit sa dako. At tuon ako, be. Niyan ako dapit sa may hagdanan padung sa ilang upaw. Agoy. Lisod man itika nga bugating akong da. Ako balang kaaning ibilin ang usa ka basket. Pero, basig niya sa usa ka basket ang gustong palitong upaw. Dadon ko na lang yun Aron wa na ko'y balikon dito sa ubos. Ups! Agay! Ups! Agay! Kasakit sa akong tuhod. Agay! Ang akong tuway-tuway ang napaod sa hagdan ng simento.
tingali makaabot ang akong lakang sa paglakang na ko sa hagdanan da. Ang kasakit. Agay. Huwag sa di apaw. Katangason basta ning inyo, ay. Agay. Gahi ka magugugod. Ignanti kang kuyugan, tika. Ay, nagtuo, manggod kong kaya rato na ako. Kasi ginagugugda o adto kadagang baligya. Karon lang yun ko natapigas ditong dapita. Dili ka napita malagma. Kana bang sakaon sa ilang upaw, kilid sa kapilya. Huwag ka sab siguro manguros paglabay nimo. Ha? Panguros sab, kung moagi ka diha. Oh, saan ba sana akong pagpanguros? Nga ang duhan ako kakamutag bit-bit man sa duha ka basket akong da. Gay. Uy, gay. Tanawa ko nog naon sa ning tuhod na ko, mandubi. Sakit mo gud kaayo, eh. Biko. Hay mang dapita ini. Kini. Kini. Kana. Agay, naya sa doy. Agay. Wala katis. Agay. Itis. Nalupyak man tuod ng imong tuway-tuway. Unsa? Pertig yung sakita atong pagkadagma nako. Murag ngilo ang kasakit. Wa makadugo. Pero bunog yun ang akong tuhod nga kung hikapon nimo ang tuway-tuway, may nalupyak yun ug murag nagupok ang akong tuway-tuway. Nahadlok ko, maong ila kong gipugos nga magpa-check up. Unya, Pila na imong edad? 30 ka na, Dok. Mag 40 na di ay. Gabok ka man og bukog. Unsa, Dok? Di tingali ka hinginom mo gatas, no? Ay, wa na, Dok, oy. Kining mamenyo na ta, Dok, ug makaanak na. Ang anak naman lay paim na gatas. Uy, bisan may edad na ta, mainom paghapon ta gatas. Gikinahanglan gihapon na sa atong lawas, bisan may edad na ta. Ilabi na sa atong bukog. Oh, mao ba di ay, Dok? Kay kining dapit manggod sa atong tuway-tuway, may duha ka bukog ani nga flat na nag-atbang nga magpiki-pinki o magsingki matagliyok nato. Pero may liquid nga nagpatunga ani nilang duha, aron mag-slide-slide lang sila. Kining nahitabo sa imong bukog, tungod sa kagrabe sa pressure o impact, o kay uga na ang imong bukog, nagpingkig yun sila, mauning nibati ka og sakit. Mao ba di ay, Dok? Unsaon man ni, Dok? Nga sakit man. May iresita ko nimo, pain reliever para sa sakit, og collagen capsule aron makaproduce og collagen ang in-between sa akong giingon nimo nga bukog, nga nagpingki-pingki. Og malikayan nga magpingki-pingki pa sila og usab, nga makabugna og sakit. Kaysa magkaedad baya ka, musakit gyud ni siya. Mao ba, Dok? Unya, Dok, pagpila man sad ng tambala. Collagen, ma? May giingon sa doktor. Wala. Kanang collagen, murag para sa naong raman na maoy. O sa ilong. Ha? Kanang i-inject tani ma ba? Aron mo taas ang ilong. Collagen ang kuno na. Uy, ano ba? Pero mao man nagresita sa doktor. Nasundo na lang nato ang gisulti sa doktor. Asa man ang resita? Kaya itong paliton. Nakapalit na kay tambal ni mama pa? Oo, yan anak. Itis, tumara ini. Salamat in taon. Aron makuha-kuhaan na ning kasakit. Mahala ba di ini, eh? Nagpila di ay? Hapit man mo 30 pesos ang usa. O
katulo sa usa ka adlaw man diay na nimo tumaron. Og 500 ka kapsula ang giresita sa doktor para nimo. Unsa? Usa ka botilya ang gresita sa doktor nako nga collagen capsule og 500 pieces ang sud. Pero gianam-anam ra namo og palit kay mahal lagi. Apan nahuman gyud nako og tumar ang giresita sa doktor. Apan karon nga nagkaedad nako, husto ang doktor sa iyang giingon nga mosakit gyud ni kay nagmu na gyud ko sa kasakit sa akong tuhod ron. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Sa pagkadagma nako, ingon og sa nagupok ang bukog sa akong tuhod nga gitawag og tuway-tuway. Delikado ba di ining bukogan nato nga mura man gyud og nalupyak og nagupok? Ikaduhang pangutana. Giresitahan kog collagen capsule sa doktor. Usa may ikatabang ini sa nahitabo sa akong tuhod. Kay murag wa ra may epekto. Ikatulong pangutana. Nag-request man unta to ang doktor nako nga ipa-MRI ang akong tuhod. Pwede di ay ning i-MRI ang tuhod? Mga pila man sad na. Wa ba kumutuman kay basin og mahal ba? Makatabang ba unta ang MRI? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Matod sa doktor, nga kun magkaedad nako, musakit gyud kini. Og karon nga niabot nako aning edara, musakit gyud ilabi na og bugnaw ang panahon. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Itis. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Hello, kami gihapon, kami again together ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Og punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Mao na ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, Alright, lain how are you, Dok, no? Attorney? I'm okay, Doc. Lain na pong adlaw, di ba, Doc? Lain na Yes, pong drama lain. ilang napaminaw today. Yes, so gamong galihang yung mga atong suking tigpaminaw nga dili lang mo masuko, Yes. maluod, Mhm. or kining Malain. Malain. Oh. Kung dugay matagag pagtagad ng inyong mga sulat-suliran gipadala di kanamo kay daghan kay may Tinuod. madawat. First come, first serve, ha? Pero atong giawhag nga padayon lang gid silang maminaw sa ato ang mga programa ug drama kay nganuan, Dok, daghan ba gyapon silang makutdong pagtulunan. Yes. Maski dili ilahang suwat ilang napaminaw, Pari-pariha. Yes. Nagyapoy makutlong pagtulunan. tinuod. And Usay ato makutong pagtulunan nung adlaw attorney? ato ang quote for today, you are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Yes, Kanindot. agree gyud ko Tinuod, na. tinuod. Kay bisan pa man og binta ni mong edad, gatos imong edad dagan bagay mong kagway baluyan ning kalibutana. Nya daghan pa gyud kayong pwede suwayan nato, Dok. Yes. Age is just a number. Ako, Dok, mo Just a share lang number. yun ko ba? Kay, Oh. di ba, nag-meeting ta ganin ng Attorney Rofil, ikaw, Oh. ningon po ka, dugay-dugay, ba, tawa nagkita. Oh. Ningon ka, ning gamay ko. Oh, Diba? di samot og kasiksi. Buya, pero ang tinuod, ana, no, ako lang yun yung i-share, kay ni suway kog dagan. Oh. Mano mo to, kag di, Dok, no, di jud ko kabaw mo dagan for sukad-sukad, not Oh. until 2022. Wow. August 2022 nganing suway gud ko og nagpa-train ko ni Coach Arvin Loberanes. Ay, ada po kay coach sa. Yes, kay lagi ko kabaw mo dagan. Nga samot kag kasiksi attorney. Yes, ug ang mga Ako- RC runners. Ako tennis player ko attorney, pero Yes. dili ko anang jogging. Ngano man? Mura ba kong kuyawan kung pakan sa iro? Usahay, challenge na tinuod. Challenge na. Oh, tinuod na usag yun na sa mga bantayanan nimo kanang mga iro dihasdan. Oh, Bikers ug runners mo gyud nay kanang makapakusog nila dagan. Mao gyud. Yes, So, kasi mga i-greet nimo today, Nga Doc. na ako ginigilista attorney kay Yes. sige nag-chat nako sa akong messenger no sa akong Facebook may pagpaminaw ni Jewel Andales ni
Aster Luz Gonzales Espinas diya sa Dumaguete. Yes. Si Rene de la Cruz, Nilo Palo, Ricky Fajardo diya sa Mabinay, Negros, Archie Istukuning, ug Arian Malda. Kining uban sa sunod na sad, no? Kinapay i-grateful si Attorney Elaine. Correct. And hello also to Flora Maranyo ug kang Florencia Tapulayan, Dokdok, Catherine, Nanay Catherine, Sotel Manayon ug kang tatay, hello ninyo. Also, basahon ko lang ni Doc from Maria Luz Abelia Balberos. Hi, Attorney Elaine Guapa ug Dr. Rene Obra. Please ko greet sa family Abelia Balberos, Yamedo, Pansoy Bacus, Pantonial, Labajo, Buro. Salamat sa pagbasa. God bless you. God bless you from me and Dr. Obra. Yan na di ko nalimtan si Janet Caballes karon diya sa atong parking. Thank you very much, Ma'am Janet. Ay, Ma'am kung Janet. ipa-parking. Ako sad. Kaya wasa ko'y driver ng adlaw. Salamat magpapark. Letter sender karong adlaw. Doc? Atong letter sender si Ites, no? Yes. Marites. Wala niya gibutang ang iyang address. Punto medical kining problema ni Ites. May tungod kini sa iyang murag na damag man ni siya to ni na siya problema sa iyang tuhod, no? Yes. Ako lang ganin pa rin kamutan ni Correct. Ites nga ako matubag niya yung mga pangutana, no? Yes. Una niyang pangutana, pagkadagma nako, ingon og nagupok ang bukog sa akong tuhod nga gitawag og tuway-tuway. Delikado ba di ay ning bukuga nato nga mura manggod og nalupyak og nagupok? Yes, nagyukoy masir ni mo ani Marites, no? Ortho. Ako, Dr. Rene Obra, tennis player ko. Correct. Nakuan ko, napaluhod ko, nagukod ko sa bula. Na akong right ni, mo jag defective na, mo nang di na kayo kumayo kayong modagan, no? Nagpa-MRI gyud ko nga to sa Sintlo, kaya kung anak ko man sa kinahanglan gyud. Sintlo. Correct. So, naagay inunta problema, pero gi-injectionan man ko nila og steroid attorney, taas kay nga dagong injection, nga, murag na okay na sad, no? Kung saan na siya isulti gud sa iyahang address, no? Huwag sa isang address. Kaya nga itong tuhod, nanay ko nagpatilyar bone. Muna na siya, o kanang bulan sakit bitaw, o kanang tuway-tuway. Yes. Madaghan ni siyang bukog din sa itong tuhod nga separate, no? Connected by tendons and ligaments, of course, muscles, no? So kung mapaluhod ka, o madagma ka, posible nga mugib in ng mga ligaments nga nag-connect aning mga bukog na to sa tuhod, kinanglan ni siya nga i-refer gani siya attorney og orthopedic surgery good unta. Correct. After X-ray or MRI, no? Na ako'y kailang orthopedic surgeon diri sa Cebu, si Dr. Dilbert Munisit. Yes, Dr. Moniset, no? Sila na Lord. And also kaning sa Asian Orthopedics. Dinhapo din nas Mandawi. Ako proud ko, attorney. Akong anak na kamagwangan, orthopedic surgery. Oh, wow. Na Cebu? Nasa Sintliok siya Sa Manila. Very good. Yes, ang iyang ikaduhang pangutana, giresetahan ko og collagen capsule sa doktor. Unsa may ikatabang ini sa nahitabo sa akong tuhod. Kay murag wa ra may epekto. Yes, kining collagen, protein ni siya, no? Mo ni siya main structure sa atong bukog, sa atong skin, sa atong mga joints. O kung mo deficit kanining collagen, mo result ni siya og joint pain, nang murag kag dali ka kapuyon, o nya, mura bag wago ka sa kondisyon ba, no? Ang mga athletes kusog mo inom og ako dok. Nag-inom kog collagen. Kay maka-shiny po na sa mong skin. Tinood. Aside sa ato ang mga joints, makapagwapa man ang collagen. Maybe related man na no? Ako na lang pong ilahos pagingon nga, makuha ba natin yung collagen sa natural nga mga way, no? Tinood. Gawa sa katong mga commercial, no? Could either be oral or topical, di ba? Pwede din mag-imnon, pwede din mag-ipahid. So makuha na mo na yung collagen sa mga marine products, no? Okay. Sardines. Okay. Beef pork, nanay collagen, ha? Dok, ang ilang ingon sa kanang beef, Dok, ba? Kana ganing sa kanang magkauntag bulalo or kaning, lami ko nung kinanay collagen, kanang, pero fatty man po kayo na, Dok, Pero no? kinan ko anong bulalo. Lami kayo, oy! Parin na kinakawat, tando ka. Lami, bitaw, Dok. Yang sabaw. No? So, mga na nga, katong medyo minus o budget, pwede rin nato makuha ng collagen. Sardinas. Sa yung pagkaon. Pagkaon, no? correct. Ikatulong pangutana, nag-request man unta to ang doktor nako nga ipa-MRI ang akong tuhod. Pwede di ay ning i-MRI ang tuhod? Pila sad ko no. Wala ra ba ko mutuman kay basin og mahal. Makatabang bang MRI? Mahal-mahal ba Actually, MRI? MRI no? sa
diagnostic procedure na siya, dili na sa tambal. Deeper than X-ray. Yeah, ang X-ray, yung na-finding, ang MRI meaning magnetic resonance imaging. Katong MRI ko sa Sintlok dito sa Quezon City, kay napaluhod lagi ko nagduwa kong tinis, ang nabayad ato nako murag 14 attorney. Same here in Cebu. Pareha na. Yes, I know it. Mga 13 to 14,000. Mga ana ang bayad yun ana, Marites, na? Pero, as I know it, Manggudok, ang MRI, Manggud, diha gyud na nimo makita kung unsa gyud ang kahimtang sa imuhang tuhod. Yes. Detalyado. Mas detalyado ni siya result sa X-ray. Para mas maklaro pod og hatag og tambal or kinahanglan bag rehabilitation o unsa nang kinahanglan buhaton para mamaayo na niyang tuhod, di ba, Dok? Yes. Ikaupat og katapusan niyang pangutana, matud sa doktor nga kung magkaedad nako, musakit gyud ko nuni. Ug karon nga niabot nako anang edara, musakit gyud siya, hilabi na og bugnaw ang panahon. Unsa may akong buhaton? Yes, katong gingon namong collagen maka-help to, unya mas effective ang collagen ato na imo siyang kanang sagulan og vitamin C. Ah, yes. Yeah. Yes, Unsa may tinuod. mga pagkaon nga rich in vitamin C, of course, mga citrus, tomato is rich in vitamin C. Yes. Mga So, kalamansi. Kalamansi, mao na. Orange. Oranges, no? Oh. So kini magong sakita god nga murag mo give in ang ato mga jewels. Magsugod mo gid mo edad na tag mga 30 pataas, no? So minahinay na siya og kanang kuan. Ang kanang pagkaon na to nga itlog og kanang saging wala na collagen. I see. Wala collagen. Okay. Pero Doc, I have a question. Ang weight nimo ba, ang imong timbang, dako po nag-factor sa imuhang tuhod? Oh yes, of course. Diba? Of course. Kay kung overweight ka, Correct. meaning to say ang imong Overwork. lower extremity overwork ka makasupport sa bugat kay nimong lawas. Basin maka-contribute po na sa pain. Yes. Kay Okay. ako nagtabang siguro nga i-check ma'am sa takibaw siyang weight, diba, Doc? Atong i-check po siguro kung overweight ka, basin kinahanglan po ka mo diet. Yes. Usa pa brand sa imong collagen ato ni? Neocell. Ang Neocell. gipalit sa kaning healthy options. Oh. Nako ni balaan kaning Amandine Marine Collagen. Kadungog ka na, Doc. Nindo. Ay, pa na Kay siya. kana siya from murag seafood or unsa na? Yeah, sa sipon, sa marine. Kana. Mo na ang ilahang. Kanya nindot pug kuno na siya nga klase, Doc, kinay omega 3 man siguro. Omega 3 fatty acid. Kana, apil. Kato ako, pure gito nga collagen. Pero tinuod na nga, nindot og effect ang collagen kumparisan og vitamin C. Mga din lang isamot tig ka. Yes, that's the secret. Muna mag-collagen sa kadok. Mag-collagen siya. Basin mag-pictorial na putag balik. May chance pa ning akong na. Naara gyud, Doc. Babedyo ka ni tigulang, ha? Ikaw, ha? Secret ra pud ni Doc, baka sukitig paminaw. Ay gyud magtuwa ni niya, guys. Batanon kay ni Doc Obra, guys. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisap si Dr. Obra all over the world. Assalamualaikum sa mga brothers and sisters, yung mga Muslim. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Yes, sir. Pamolo Basers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.